Huwag nato ang sambingay may tungod sa usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Kay ngunta usa ka dautan nga huwis. O may tungod diha sa usa ka byuda nga diin nagahangyo kaniya. So ang huwis maisip nato nga sa usa ka gamhanan sa usa ka katilingban. Sukwahi usab sa kahimtang sa mga byuda nga wala siya'y kahum. Labi na kariadto nga babae gi-consider nga second class citizen. Walay nagtabang o nagatiman kaniya isip byuda, pero mahimong ang iyang gisaligan ang kinaiya diya nga mapailubon o pagkabalahot tayo. Now, niini mong sambingay, kini nagtudlo ka nato, diha usam sa ato nga relasyon sa Ginoo. Labi na sa panahon nga kita nangamuyo ngadto kaniya. Nga kinahanglan anaa ang kinaiya diha sa pagka mapahilo. Kung tanawan nato ang kahimtang sa usa ka huwis, siya usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios o walay pagtahod sa mga tao, pero nakahimo og maayo ngadto sa iyang isig ka tao tungod lamang sa kinaiya sa usa ka byuda nga nagpailob pag-ayo nga nagahangyo kaniya nga gituman niya ang unsa man ang panginahanglan sa usa ka byuda. Una ma-imagine nato much more nga ang Ginoo usa ka Ginoo nga mahigugmaon, maluluyon ug nagatiman sa iya nga katawhan. Iya gayud nga ihatag ang unsa man ang ato usab kagikinahanglan. Lisod nato imaginon nga ang Ginoo dili maminaw sa unsa man ang gihangyo nato ngadto kaniya. Lisod sab nato imaginon nga ang Ginoo iyang isalikway ang unsa man ang ato usab nga gikinahanglan isip kita iyang mga anak. Muna kung kita di sa ato nga kinabuhi matuod nga nagasalig sa Ginoo atong huptan ng kinaiya sama sa usa ka byuda nga mahimong mapailubon sa unsa man ang ato nga gihangyo ngadto sa ato nga Ginoo. O kini nagkinahanglan diha sa ato nga takong pagtuo kay kini mao imudala kanato sa kinaiya nga mapailubon labi na diha sa ato nga pag-ampo ngadto kani. Manamaning kamuta nga sa ato nga adlaw-adlaw nga gihangyo sa Ginoo, dili unta kita musuren. Magpailog ta sa ato nga mga gipangamuyo ngadto kaniya. Pinaagi sa ato mga pag-ampo. Ginaingon pa, if you are not tired, no, of praying, God is not tired of listening to you. Pero usahay, umahimong kanunay, kita lang ang ipulan sa pag-ampo ngadto kani.